Hello, ma'am. Ano na diri sa bagay, nakauli na ko. Dira USB diri. Ha? Wala ko diha. Ma'am, Dali na lagi ako. Sa sud. open ako, be. Ay, kabuang! Tawagan sana ako si Ma'am Clyde, hindi pwede. Agent Ray, Kukumilon man ni Ma'am. O sa day sulod sa USB ng pasabot. asa di nga USB mong nada? Ining USB nga color black. Andiyo na kay sa pagumangkon ng Mr. Lim. Ah, sa iya din yung pagkumangkon. Kalas daw, sige. Mubalik ko na, balik ko, ulat ako. O sige na, pagdali na din. Kaya di ko kasod. Kaya kasi bumalik ko kusad. Iskot. Sige, Ma'am. Sige, bye-bye. O sige na. Pag-amping. Ang damay dili din ni Mao. Kaya yung USB ako nakuha. Wait ako. Asa ka nagibot ang USB ni Ma'am Clyde? Tora. Katong silver. Tapos ako. Tay, si Tihol naman is Tagum City, ay. May pagmubaba. Mali, pagit. Agent Ray! Balik ka, Amir! Sige, pagdamay ni Moy. Bantay ako motoran, nagdali ko. Balik na ko. Oh, Pwede ka magsakay na. Ako bahala na. Balik. Ma'am, mali, ma'am. Ma'am, morning. Morning. Mana. Sige. Salamat, ma'am. Bye. Bye. Go, no, come on. Ako sa gadagan namin. Ah, pre, hawa na, pre. Pagdali, hawa na, pre. Hawa na. Ulit ako ni Moy. Ah, pre. Una na unta. Ay, naku, nibalaan nga. Gusto ba ka maka-hi? Kana, gusto. Gusto ka mulupad pa? Ah, ito. Sakto nga balay, pero nadrop, pre. Ing na nga. Ako rin bayad niya, ha? Sige. Oh, sige, Ito. Oh. Wala. Okay, ha? Mamaya na. Ako rin bayad na lang, ha? Simula sa patikim. Paminaw na ako na Adri ang ginaingon ni Ma'am Clyde nga sikreto. Kining USB. Ito sa balay. Mo na gyud ni. Ang tinud yung USB nga ginapasabot ni Ma'am Clyde. Kung sa kay sulod ani. Pisko. Oh, kinuko. Okay. Sa kay sulod ani. Bandamay. Pila akong gipanglibak. Pero kinsa ni sila? Wa ko'y idea. Wala laing magbuhat ni nako. Napaisa. Nakasinabot ang mga walay kas kaluoy. But pasabot na ay gusto nga magpatay nako. Magila si Ma'am Clyde. Pero kinsa man mga mga yap tawanan ng mga ugbok unta sila untay matigbak. Kinsa ka na sila. Ako'y manunaan na. Pero dili na mo importante mga agents. Pero dili sa imong kasama. Basin dili sila. Pwede po sila, pero basin dili sila. Pero kung si kinsa man ni sila, sila unta ang matungnan nini ilang libak. Kung unsa ilang buhaton sa kuha, sila untay madayunan.
importante karong pangitaon sa nako si Agent Boyet. Ugato na mo si Sarge. Diya sa mga agents. Bye-bye. Let's go! Agent Boyet! Agent Dre! Tuloy, padol ka na yung kamera. Asa mga gikan? Kalas daw, ganina pa ko si pangita sa mo. Di ba gisugot ta ka nga pangitaon tong asset na kato nagkuhan sa bata? Wagi na ako makitaan isang asa ng mga lugar na abot. Wala ka, naglaag-laag ka no. Ilain pod, nasaag ka. Astang saaga. Agent Dre, unsaon naman nato ni ron? Agent Boyet, ugma paminaw. Ingon si Sarge sa kuha nga natatuon nga lugar. Pero dili daw masudlan og motor. Pero kailangan natuon gyapon nato. Jika, Jiko ana, nya asa man ta maabot ana? Sa dating tagpuan gyapon. Okay ka? Jiko ana. Sige, balik-balik ka. Sige, buuli na tayo. Gabi na kayo. May pa. Tara. Diri ko. Sige.